Samtang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nanguna sa groundbreaking sa Cebu Bus Rapid Transit kon BRT nga adunay gahin nga 16.3 billion pesos, nimando ang presidente sa paghatag og just compensation sa mga tao nga maapektuhan sa proyekto. Ano yung report? Humasaw sa kadekada nga pagpinaabot madayon na gyud sa katapusan ang Bus Rapid Transit kon BRT project sa dakbayan sa Sugbo. Mismong si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang nanguna sa groundbreaking nga gipahigayon sa Fente Osmeña. Kauban sa Presidente si DOTR Secretary Jaime Bautista o House Speaker Martin Romualdez nga gisugat usab ni Cebu City Mayor Mike Rama o mitambong usab si Cebu Governor Juan Garcia. We must commend the Department of Transportation for initiating the first bus rapid transit project in the Philippines. As usual, nauna na naman ang Cebu. Cebu, once again, leads the way. Samtang imanduan ni Presidente Marcos ang DOTR nga siguraduhong mahatagan og bayad ang mga tao nga mapektuhan sa BRT project. Gidugang usab nini nga mahuman ang proyekto sa Disyembre niing tuiga nga mao'y pinaskuhan sa mga Sugbuanon. I want to remind the DOTR to ensure the just compensation of the property owners who will be affected by the CBRT project. I also urge you to find ways that to properly relocate the affected informal settler families. Samtang ipadayag ni DOTR Secretary Jaime Bautista nga ang package 1 pa lang sa tulo ka packages ang mauna sa pagtrabaho nga masugdan gilayon. Ang package 1 adunay gahin nga 900 million pesos nga musumay gikan sa kapitolyo agi sa Osmeña Boulevard. Dayon moliko sa Natalio Bacalso Avenue hangtud na sa Cebu South Bus Terminal. Ang package 1 adunay upat ka bus stations apan sa kinatibuk-an nga CRBT alignment moabot kini sa 13.18 km segregated lane. Adunay 17 stations, usa ka depot ug usa ka truck terminal. Those lot owners who will be affected will surely get just compensation, no? The market values of their properties. Gidugang ni Bautista nga dili lang ang pagsulbad sa traffic congestion ang mamungna sa BRT project kundi makapalambo pa kini og samot sa ekonomiya sa dakbayan sa Sugbo sanglit mapadali naman ang tanan. Yung package 1, we're looking at December of this year. So yung first 2.5 kilometers, no, with the stations, no. And then the package 2 and package 3, hopefully we should be hopefully we should be able to do this by 2025, no. Samtang gihangop sa mga opisyal sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo ang pagtuman sa pasalig sa presidente atol sa iyang labing una nga suna mahitungod sa BRT. Now, this is just the beginning, bringing all this as a picture for Cebu City. And we make political will felt, then there's going to be a lot of difference. And in his first State of the Nation address last year, the President clearly said it. The BRT in Cebu will finally be implemented. That was a promise. This is a fulfillment of that promise. Tulo ka matinunan sa senior high school admitido nga hasol kaayo ang pag-commute kada adlaw padung og pauli sa eskwelahan kay nihit ang sakinan. Maong maghuot sila. Busa ni hangop sila sa katukuran sa BRT nga maghatag na kanila og kaharuhay sa pagbiyahe. Hinoon, huwaton lang kuno nila kung mahuman og maggamit na ang BRT. Para hapsay na nulay kanang didugay maabot sa patulingan na. Marag nindot man sir kay daghan masakyan kay dili sakay sad kay pero problema na lang traffic baka. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.